Ibone! Wow. That. Dribble. Magandang gabi, mali. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. So, bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, Scene of the Crime Operative. Tara! Gapo ni gagmayan. Na lang nakapiso dito. Pre, sugat kalaban. Pre, kita pre. Kita po guys. 1-0. Swatter. Pitsil lang. Pitsil ba pitsil? Pino. Oh, dayo mo sunod dala mo pitsil. Bebe. Ah, guys. Oh, ilog lang ko. Tres na mo. Patro yun. Ito yung lutuan niya, gata. Pag nalugata sa gata. Ikuan, Iba po. palit sa gata. Grabe yung pre. Dos, 0. Nabati ko yung mga ano dyan. Foul. Lain yung bakta sana maruyo. Lain yung okay. Ura ba pang last ball? Parehas 2.
3-2. Oh, 5. Hindi matanggal ang kuwan. Ano man? Awin. Sige sa siminto. Parehas 3. Okay. Parehas no. Ada 4. Five, 4. Six, 4. Five, 6. Parehas size. Seven, 6. Ayag lahos. Til. Eh, balik.
Foul, not counted. Ang lugi day. Eight six. Balik. Seven eight. Seven eight. Warning. Rebound, bay! Palap! Arias, 8. Nice, Mar! Datag, tira, Bing! Tira, rebound ni! Balik.
Di ba ni? Ibone. 9-8. Pas ilapan, no? Zero 8. Ayos lang yung gol. Kaya nga pusta. Wow. 1-8. Last ball. Nine two. Zero two. Hindi, pwede lang tingin. Tuyok lang. Pala itong tuwa niya. Tuyok raw. Ah, hindi lang. Awal lagi yun. Ten, 12. Ang baklanin. Oh! Dungo kay kadre. Alata kayo mangyangyo. Ingon si Vince. Ayaw gid pa ilad na, kinailad na ko ana. Vincent pa to, pasa na to niya. Shit na. Sila nil dawat. Nil dawat siyo. Tiyatak bani kay kaya bani. Oh, ikaw tiraya, ikaw tiraya. Okay. Ito na mga pala yung grupo na. Tira siyo. Bani. Dribble. Tayo na. Game ball. Asanan. L3. Shoutout sa taga-Kalina na nagkasaw to Gusmil. Ano daw? Shoutout sa Kalina na nagkasaw to Gusmil. Tangka. Sige. Shutdown. May computer shutdown.